Sam. Magsabit ako. Ginasaypon ako ang tubig gikan sa aquarium, ali mag water change ko akong i-drain kani akong gamit siphon hose na ako nga dako. Mao gini akong ginabuhat kada adlaw kay di mo ko kalugar balik sa hapon mag water change, so every kadlawon na lang ko ga water change. Gabahog mo kog live food, lisod kayo og hugaw kay tubig. Around 40% ako mag water change, 40% ako gina-drain. Kuhaan din nato sila og bahog nga ginagamit pang kondisyon like live food or mga high protein nga mga pellets. Usually karon na may high protein nga pellets sa Aquamaster nga gamiton kaning high growth nga pellets pang kondisyon. Then apila na lang po din nimo og mga live food.
tanan aquarium i-water change ginako kay ginabahugan man akong live food tanan. Aside sa akong gigroom ug kani pod akong mga breeders. Especially karon nga gaulan-ulan, nakapuno siya og tubig ulan so dapat mag-drain gid ko. Ang kaning kondisyon ka mura ra gyapon ka gagroom sa imong breeding material kay pareha ra man gyapon sila ginabahog nimo. Mga high pellets, mga high protein pellets, then live food. Ang nakakuha lang is prepare lang ka para mag-produce og mga fry. Almost the same ra sila pero ang routine lang nimo is lahi lang siya sa pag-groom. At least mabag-o ang ilang tubig, dili kay ingon nga polluted kayo, dili kay ingon nga kanang pugaw. Yes, necessary gid siya nga mag-water change ka kung magbahog kag live food kay nay isa ka panghitabo nga nakuan sa akong isda nga matay bag-o lang gigroom. Tapulan man ko sige water change ang nahitabo, naigo og parasite akong gigroom namatay, sayang kayo. So every time magbahog ka og live food, mag-water change gid ka pagka hapon o pagka ugma para dili damay, dili mamatay imong material. Mo nang water change kog kadlawon kay kusog man ang flow sa tubig. Kung mag-breeding gid ka og imong mga isda, dapat na gid kay dakong pasensya. Pasensya gyud. Tapos dakong gugma sa imong ginabuhat. Ang last food is dapat kugi ka mangha sa bahog, pag-atiman, mura ra gyapon kag-atiman og bata. Di gyapon basta-basta kung mag-breeding ka kay dapat dako kay preparation kay kung alang-alang lang di gamay ra pud imong ma-produce nga mga fry. Every water change ginako gabutang gid ko gasin sa akong ginagroom para mo buffer sa bali ang adjust sa pH level kay ang ulan, grabe ra bang ulan kay gabi. Actually ako ga-breeding is bulto-bulto man gud. Last time is ikaunom ko naka-breeding which is some proceeds ato gigamit ra po na ako sa kasal ug sa pagpanganak sa akong misis. Karon pa ko kabalik og breeding kay daghan man to nangamatay sa akong mga breeding material last time gud kung igog sakit. So nitabo is karon ko kalugar og balik og breeding. Dako gid king tabang ang pag-breeding gyud kay since wala koy trabaho, mura akong pangita og dako gid kay siya og impact gid kay sa ako agad kay diha ra mo ko gakuha sa akong daily needs sa pagkaon, sa mga gamit sa bata. Dayon maura pud akong kuan hobby na ako siya but at the same time may akong source of income. Nako siya tabang naanad naman gud ko og kanang unsay kalisod. Dayon isa pod is kung undangon ako ni wala koy mapakaon, wala koy ma source nga lain nga akong ma-income. So wala gid kay choice but maningkamot gid ka. Imo ginang ipagsabay grooming, pag-breeding, then atiman sa bata sa imong pamilya. Dako gid kay tabang ang isda. Wala ning isda nalisod kayo kapoy na kay mangamo karon panahon na manggod. Dapat maningkamot di kag imo, di ka maningkamot. Samot na karon panahon na nga lisod kay trabaho. Aside po sa goldfish breeding, ga-breed sad ko og mga bita, gapi. Kay lisod kayo kung sa goldfish lang pod ang imong source of income. Usahay adili ba permi nga kusog ang palit sa goldfish. At least na kay substitute bali alternate nimo nga pwede nimo ma-release.
Muna ga breeding sad ko og mga bita. Ako mag-breeding dili ko ga kanang tradisyonal nga breeding, kanang chasing nga breeding, kanang pagukod. Ang ginabuhat nako is hand spawning gid ko. Katong naka pa-breeding ko sa una, mga 6 ka breedingan, hand spawn akong gamit. Dapat clean imong tubig bag-o. Pero kuan gid siya, effective siya kana mabutang ka og methylene blue kay dako kay success rate nga mag hand spawn ka, almost 90% yun. Dayon gamay ra pud mga itlog nga mapunggos sa hand spawning. Pero dapat proper imong pag hand spawn sa pag-breeding sa imong isda. Karon adto ta sa area, manguha ta og waya-waya og live food para sa atong kuan. Gi-groom o gi-breed para breeding. Dapat nakaisibot og sudlanan sa imong waya-waya. Pwede ra pud ka magbutang og tubig, pwede ra pud dili. Tara. Grabe, minus di karon, ikaw gamay ra kayo, di ka pitak-tak. Hindi ko daghan sa mo. Isa po sa disadvantage sa pagpanguhag waya-waya diri. Di na malikayan nga kasab-an ka. Pero magpabaga gid tagnaw, mananggid pud ta kay lisod kayo di ka magkuhan, di nakakabalik. Dadto na pud ta pikas pat. May buntag na ay. Mga ko gaya-waya na ay. Lisod ning maunhan ta. Kita nih, pikas na punta.
Hapit sa ta diri murag dagan-dagan pud oh. Lisod man, muuplok man. Diri dap na. Pero lisod kay diri kay may kasaba. Ay, tuwa nang gisulat yung saling part. Ano part? Ay buntag ko ya. Ay, tuwa na. Sulat na yung saling. Sayang kay di na tumaabot, daghan sa tunga. Diri sa una daghan gapang salom. Kita mo salom kay ang liptos lisod na. Tingnan ni. Gamay lang. Bawal gid mga waya-waya diri pero kinahanglan yung magpabagag naong kay sayang wala mapakaon na tong isda. Mao na mong usay ka-encounter mga fishkeeper, no? Tara. Okay. Tanggap na gawin na. Para sa pitas.
Sobra. Karon mag-prepare na pud tag para bahog unya udto ug sa hapon. Para ni sa akong mga breeder. Kani siya nga bahog ako master nga high protein. Dili na siya katong high growth ni siya nga ako master. Dili siya katong growth. Lahi lang siya ganan. Ato silang ipahumok. Kung humulan. Bali mo na niya akong bahog para unya sa udto o hapon. Pang kondisyon nga ako. Aside sa waya-waya, kulangon naman na. So dapat nagkaabagan nimo og pellets. Extreme nga pellets. Kumulang to daan og ipasunod ang kuan karon humok na pagkaon nila unya di na sila mag kani ginagamit yapon ako na siya ako master nga high growth sa breeding pang kondisyon o sa pag-groom pod na ako nga kuan isa po ni sa akong gagamit nga bahog. Dito na puta sa pikas balay, mamahog na puta dito. Maro to mga kahabi. Sugod ganina alas 3 sa kadlawon. Pag mata, pag prepare, pag pangwag mga waya-waya, mao to tanan akong routine kada adlaw, balik-balik gina siya. Pag human ako prepare diri, sako na pud kong pamilya na pud dayon. Balik na pud din pagkaudto dato sa pikas, bahog, balik-balik lang udto hapon. Pero pag mag-ulan, di ta magbahog. Pero inani karon nga murag mukha ng adlaw, itsa ta bahog pero mga wheat germ lang atong ipambahog sa atong mga binuhi. Og mga kahabi, ayaw mo kalimot subscribe sa Fishing Vibe. Og dagang salamat sa pagtanaw.